King's calling, chains are falling, hope is dawning, bright and true. Day is breaking, night is quaking, God is making all things new. Jesus saves. Hear the heart of heaven beating, Jesus saves, and the hush of mercy breathing, Jesus saves, hear the host of angels sing, glory to the newborn King, and the sounding joy repeating, Jesus saves. See the humblest hearts adore Him, Jesus saves, and the wisest bow before Him, Jesus saves, see the sky alive with praise, melting darkness in His blaze, there is life forevermore in Jesus saves. We will live our sorrow sharing, Jesus saves, He will die our burden bearing, Jesus saves, it is done, we'll shout the cross, Christ has paid redemption's cost, while the empty tombs declaring, Jesus saves, rising up so vast and strong, lifting up salvation's song, the redeemed will sing forever, Jesus saves. Gabi, ang atong speaker karon Pastor Tony Humeo sa Bible Baptist Church, Poblasyon, Liloan, Cebu. Ato siyang paminawon karong kagabi. Daghang salamat. Ngayong gabi, kinausap si Pastor Tony Humeo. Makiguban ninyo sa 15 Minutes Bible Truth online broadcast. Atong nausap nga tunan ang pulong sa Ginoo alang sa atong kinabuhi. Harita magkuha sa Acts 17 verse 30. Ingon ang pulong sa Ginoo, "And the time of this ignorance God wicked up, but now commanded all men everywhere to repent." Ato makita din nga ang mga tao gisugod gid sa Ginoo nga kinahanglan nga maghinulsol, bisan asang dapit kinahanglan nga matag usa maghinulsol. Kay kitang tanan magod na kasala. Ingon na Biblia sa Lucas 13, versikulo 3, bisag kinsa nato basta dili maghinulsol, mahiagom gyud sa silutan man gyud ang tao nga dili maghinulsol kay matag usa ka nato nasayop man kita, nakapanunod kita sa sala niya danog iba, bisag unsa nato katarong ning kalibutana, kinahanglan nato ang paghinulsol gayud. Meaning ang paghinulsol pag-ila sa atong kaugalingon nga masinalaipon, walay matarong, wala bisan usa ingon ang pulong sa Ginoo sa Roma 3:6. Mao gani ingon ang Bible nga bisan usawa nato pag buhat ug maayo, we are all come short to the glory of God tungod kay ang tanang tawo nakasala. So ang atong tun-an karon, God commanded all men everywhere to repent. Kinahanglan gyud nga maghinulsol nagingon ang pulong sa Ginoo. Now, sa mga tinuod yun nga naghinulsol, yun natin upat kabutang atong tunan. Una, the true repentance having forgiveness of his over sins in the name of our Lord Jesus Christ. Ingon ang Biblia diri sa mga buhat 2:38. Kinahanglan gid ang tao sa iyahang kinabuhi, kinahanglan mo ilagid siya sa iyang sayop, kinahanglan nga guilty siya sa iyahang pagkinabuhi nining kalibutana nga ang iyang sayop doon nagisilot nga mahiaguman niya tungod si mo wala yun ang Bible sa book of Acts 2:38. Then Peter said unto them, "Repent and be baptized every one of you in the name of Jesus Christ for the remission of sins, and you shall receive
the gift of the Holy Ghost. Gusto ang Ginoo nga ang tao mag-repent. Ilo ni mo imong kagalingon nga masinalipon ka o guwayo mga butang sa kalibutan nga bayad nga na gawas lamang sa dugo ni Ginoong Kristo. Malayo ang Bible, diha kaniya Episo 1:7, diha kaniya ang kapasayloan sa atong mga sala. Sa 1 John 2:12 ingon ang Bible diri, mapasaylo ang tao pinagi sa ngalan ni Ginoong Kristo muna nga way laing dangpan ng tao ngadto ni Jesus Christ. Kinahanglan nga ang tao mo ilas ay kagalingon nga makasala siya o posible gyud nga maimpierno ang iyang kalag tungod sa sala, mamatay ang iyang lawas din kalibutan tungod sa sala, maimpierno ang iyang kalag tungod sa sala, kinahanglan mo dangop sa ni Jesus Christ. 1 John 2:12 ingon ang Bible, I write unto you little children because your sins are forgiven you in His name sake. So kinahanglan gyud ang tanang tao mo ilagid sa iyang sayo o kunya mo dangop siya nga ang kapasayloan sa mga sala ana ni Jesus Christ. Bisan pa sa Lucas 17, versikulo 3, kung ang tao mag-hinusol, papakayo, agad siya pasaylo. Wala tao nga mag-isip na siya nakapanhinusol na niya. Hindi sa mudo ulit Kristo mga agad siya pasaylo. Kinahanglan mga pasaylo. Iwan ang Bible sa Marcos 2:10, gipahibalo sa Ginoo ni bisan kinsang tao ni kalibutan nga ang kapasayloan ang aragyod si Jesus Christ doon lagi kagahom sa pagpasaylo mga sala. Ingon ang Bible sa Roma 4:7 ug 8, unsa gingon sa pulong sa Ginoo diha kung makadangop ang tao diha kang Ginoong Kristo, decided ang Bible ingon ang Biblia sa Roma 4:7, seeing blessed are they whose iniquities are forgiven, whose sins are covered, blessed is the man to whom the Lord will not impute sin. No? Sa Hebrehanos 10:17, ingon ang Bible, and your sins and iniquities will I remember no more. Sumuna ang Ginoo, nagsugo kinahanglan ang tao gyud maghinusol. Makapanhinusol doon samtang buhi pa, makapanhinusol ang tao maluwas samtang buhi pa. Dili pwede nga mamatay na siya, unya pa siya maghinusol. Ingon ang Biblia sa Isaiah 38:18, dili na pwede ang tao mamatay, anak pa siya maghinusol. Ikaduha, not only the true repentant have forgiveness, supposed to be in the name of Jesus Christ. Ikaduha, the true repentant have faith, having faith in the gospel of our Lord Jesus Christ. Mo man siya giingon ni Ginoong Kristo sa book of Mark 1:15. Buhi pa si Jesus Christ, wala pa siya gilansan dito sa cross. Daan na siya nagsulti nga ang tanan nga maghinusol, kinahanglan mo believe din niya. Dili pwede nga matawag siya true repentant, kanya wala siya nagtuo sa pagtuo ngayon ni Jesus Christ. Ingon ang Bible sa Mark 1:15, and seeing this time is fulfilled and the kingdom of God is at hand, repent ye and believe the gospel. Mao na ang Biblia nagsulti nga ang tanan nga maghinusol builagid sa iyahang sayop ug diha kang Kristo ang kapasayloan. Kinahanglan mapasaylo siya ni Ginoong Kristo. Ikaduha, kinahanglan mutuo siya sa kakayahan ni Ginoong Kristo. Ingon ang Bible, way laing nga ngalan ni katak sa silong sa langit nga pinaagi ni maluwas ta. Ingon ang Biblia sa mga buhat, this is by desires 18, angang masayran sa tanan nga ang tao makadawat o kapasayloan sa iyahang mga sala pinaagi sa pagtuo ni Ginoong Kristo. Mga buhat by desires 18, ako masahon ingon ang pulong sa Ginoo diri mo lang ang tao to open their eyes and to turn them from darkness to light and from the power of Satan to God, that they may receive forgiveness of sins and inheritance among them which are sanctified by the faith that is in me. So mao na ang pulong sa Ginoo bisan si Apostol Pablo sa Filipos 3:9 iyang gila kadto tanan niyang pagkamaayo sa una kadto iyang gisaligan sa una naunta sa iyang tanaw maluwasan niadto gibasura niyang tanan o nakaplagan nga ang tao maluwas pinagis pagtuo ni Ginoong Kristo. Mo lang ang Biblia, ang Bible, therefore we conclude that a man is justified by faith without the deeds of the law. Ikatulo, the true repentant base sa Biblia, kinahanglan na doon siya kapasayloan, muduol gid siya, mga hindi siya pasaylo. Ang tanang maghinusol nilang mga ayaw di siya pasaylo, kaya ito si Jesus Christ. Buhi siya ng hatag ng kapasayloan. Ikaduha, yung Bible, the true repentant have faith in the gospel of Jesus Christ. Yung Biblia sa 1 Corinto 15:1-2, ang tao nga nakanangop ni Kristo, yung Bible,
dili usik ang iyahang pagtuo diha kang Kristo. Nga naman, ingon ang Biblia diri sa 1 Corinthians 15, 1 and 2, ingon ang Pulong sa Ginoo diri tanawa, moreover, brethren, I declare unto you the gospel which I preach unto you, which also you have received, and wherein ye stand, by which also you are saved, if ye keep in memory what I preach unto you, unless ye have believed in vain. Ikatuloy mo makita, God commanded all men everywhere to repent. Gusto sa Ginoo nga ang matag usa nga moabot sa paghinulsol, tinuod gyud nga paghinulsol, dili kay pagbasol, tinuod gyud. The true repentant have forgiveness of his sins in the name of Jesus. Ikaduha, the true repentant have faith in the gospel of Jesus Christ. Ikatulo, the true repentant have faith in God's, have faith in the word of Jesus. Kung makita nga ingon na Biblia, ang tanan nga mga ginulsol tinudlay, matigayon gid ang iyang pagginulsol kung doon na siya kahadlok. Ingon na Biblia sa ikaduhang Korinto City 1, ang pagkahinlo nimo atubangan sa Ginoo tungod na kay doon na kay kahadlok. Dili kay igo lang nga nidawat ni Kristo, libaw kang ipasaylo na ka, pagkatapos pwede na kang di mo simba, pwede na kang dili magbasa Bible, pwede na kang dili magampo, dili na hinulsol. Ingon ang Bible sa ikaduhang Korinto City 1, having therefore these promises, dearly beloved, let us cleanse ourselves from all filthiness of the flesh and spirit, perfecting holiness in the fear of God. Mabasa po nimo diha sa Marcos 5:33, kadtong babae nga 12 na katuig nga nag-anto sa iyahang problema sa iyahang panlawas. Yun siya na makahikap lang po sa sinina ni Jesus Christ, mamaayo ako, pero sa dihang naayo siya, wala siya wala siya magpaila, hangtod nga naulaw siya dihan ni Jesus Christ, hangtod ni forward siya, hangtod nagkurog siya sa kahadlok na naman, kaya ang iyahang ginuhat, tinuod gayon. Kay kung dili tinudanay, human ka mo dawat, human ka mo tuo, pwede lang, wala lang, pwede lang dili ka makita sa simbahan, pero kay tininuod man na agud ang kahadlok. Wala Pilipos 2:12 Yung na Bible sa man nimo pag-practice sa imong kaluwasan, kinahanglan na kay kahadlok. Iwan na Biblia sa Pilipos 2:12 tanawa. Iwan na Biblia sa Pilipos 2:12 siya. Wherefore, my beloved, as you have always obeyed, not as in my presence only, but now much more in my absence, work out your own salvation with fear and trembling. Sumauna nga ang paghinulsol na tinuod, higala, doon na ginay kapasayloan ng daan diha ng Kristo. Kay buhi man siya. Yung Bible sa Romanos 7:5, buhi siya nga imong gipangayo og pasaylo. Makahimo siya og pasaylo nimo karon. Ikaduha, yung Bible, a true repentant have faith in the gospel of Jesus Christ. Mutuo gani ka sa may balita, yung Biblia, luwas kini imong kala din na may pirno. Ikatulo, the true repentant have faith in the word of Jesus. Mahadlo ka sa mga pulong ni Jesus Christ, if ever, dili mo tinud-on siya na siya nagahimo siya o dakong kaluwasan siya kung kinabuhi, pagkatapos, dili mo siya tinud-on, dili mo siya respetuhan, dili ka mapakita niya mahadlo ko. Iwan na Biblia sa Hebrew 12:28, ang atong serbisyo sa Ginoo, kinahanglang naagod ang kahadlok. Dili matigayon ang atong paghinulsol kung wala ang pagkahadlok sa Ginoo. Tanawa Hebrew 12:28, wherefore we receiving a kingdom which cannot be moved, let us have grace whereby we may serve God acceptably with reverence and godly fear. Ikaw-apat, imo makita ang tinuod nga naghinulsol. A true repentant have fruits, meaning you will have good works after you receive Jesus Christ as your personal Savior. Imo makita din sa Mateo 3:8. Tanawa ang paghinulsol nga tinunalay mo bunga kina siya o mga mayong buhat. Mateo 3:8 ang sa may mabasa ni Madre. Mateo 3:8 imo ang pulos Ginoo. Bring forth therefore fruits meet for repentance. Mo na nga ang tao nga tinuod nga naghinulsol nakadawat gid siya ni Jesus. Nakadangop siya, nakananasay kapasayloan siya mga sala. Ikaduha, nanasay tinuod nga pagtuo, manang save na gid iyang kalag. Ikatulo, nanasay kahadlok, aslong buhi pa tani kalibutan, naatay kahadlok, ikaw pa katapusan, naatay mga maibuan.
Higala kung nasabtan mo ang pulong sa atong Ginoo, kinahanglan nawaton mo siya, trabahon mo na ikaw usas tinuod gyud nga nagiluso. Ginoo, salamat sa imong pulong ang magitunan, imo ang nagapaminaw karon. Nakasabot Ginoo ang wala pay kaluwasan, makapanginusol sa tinuod nga paghinusol, makapadayon Ginoo nga matinud-anon nimo. Mga madunay mga kahadlok na ilay kapakita din mo Ginoo kung pamunga. Tanan mo tang giampo pasalamatan sa naman ni Jesus Christ. Amen. Kung ikaw nagatuo sa pulong sa Dios mahitungod sa kaluwasan, pag-ampo ani nga inampuan, Ginoong Hesus, usa ako ka makasasala ug dili angayan sa langit. Salamat sa imong kamatayon didto sa krus alang sa kabayaran sa akong sala. Pasaylo ako sa akong mga sala ug akong angkunon si Ginoong Hesus nga akong manluluwas. Pasudla si Ginoong Hesus sa akong kasing-kasing kay gusto kong malangit. Sa ngalan ni Ginoong Hesus Kristo. Amen. Higala kung ikaw na panalanginan kini nga mao nga broadcast karon among paghangyo kanimo nga paibawa kami pinaagi sa pag-text kanamo or pinaagi sa pag-message sa amo ang Facebook page ug kami malipay mutabang kanimo ug mugiya kanimo sa kamatuoran nga ang kaluwasan pinaagi lang ni Ginoong Hesus ug ang kasiguruan naa lamang sa iyahang pulong ug ikaw makabaton niini nga kasiguruan kabag-uhan sa kinabuhi ug malipay kami mo tabang kanimo mga higala. Kini na sab si Pastor Mark sa Sidon. Daghang salamat ug maayong adlaw ninyong tanan.